Mga igsoon, maayong gabi kanatong tanan. Ninintaknaan, live na usap kita sa ato ang Facebook. O ang tuyo na to ani, aron natong tubagon ang mga argumento may tungod sa akong pag-adto sa kuta sa Osami City. Ngano nga miadto mi dito nga unta matud pa nila dili man mi Katoliko muna atong tubagon karon. Ikaduha, ang mga argumento bahin sa ngano nga ang cross namo wala may Isus nga gilansang. Amo na atong tubagon. Una sa tanan, ang atong unahong husay kaning kuta o kaning birhin sa kuta. Ang tinuod yun, ani mga igsoon, ako mutuog yun ko nga kanang santos sa mga Katoliko Romano na ay mga santos ana nga dili ordinaryo nga santos. Kay niadtong aging tuig nagdamgo ko, kay damgo maning ako ang gisubay. Bala o di mo matuo sa damgo man akong gisubay. Gadamgo ko nga kanang Bible gisulod sa sako. Unya, ang Bible samtang dito sa sulod sa sako mura og kaning radyo. Kaistorya ang Bible. Gatingog murag radyo ang Bible. Mao nga akong gikuha ang sako nga dito ang Bible sa sulod ug akong gilabay sa kasagbutan. Paglabay nako dito, nibalik ko sa dapit nga akong gihimutangan. Natingala ko kay naguna pa man dito ang sako nga gisudlan sa Biblia. Naguna man dito nga akong gilabay. Ang gihimo nako, gipunit nako balik, gilabay nako ang sako nga tuay Bible. Kay ang istorya mo gud ani mga igsoon, kani akong tahas gibug-atan ko kayo maguna-una. Mao nga naa sa akong kasing-kasing ang hilom nga una-una nga dili ko mupadayon sa akong tahas. Kay para nako ug ako lang murag di nako makaya. Mao nga una-una ko nga dili ko mupadayon o naghuna-huna ko nga gusto ko nga magkinabuhi ko nga usa lang ka ordinaryong tao o usa ka magtotoo ni Kristo. Kay nahibalo ko nga kaning pagdumala og pundok, pagdumala og mga tao, dili gina siya sayon. O dili pud sayon ang pagsangyaw sa mga pulong sa Ginoo para patuohon nimo ang tao. Mas sayon pa nimo patuohon ang tao sa binilya ko nga pagsulti, sa binuang nga pagsulti, kaysa pulong sa Ginoo ang imong isulti sa mga tao. Lisod kayo patuohon ang tao, anak. Mao nga nagyod sa kong kasing-kasing ang pagbalibad. Pero wala ko'y laing tao nga gisugin lang sa akong huna-huna. Huna-huna ra ako rin nahibalo nga dili ko mupadayon sa akong buhat. Walay usa ka sakop nako nga akong gisultihan. Mao nga nagdamgo-dayon ko lagi nga kanang Bible dito sa sulod sa sako da istorya ang Bible murag radyo. Ang gihimo nako, gikuha nako ng sako, gilubag nako ng atubangan sa sako ana, dayon gilabay nako sa kasagbutan. Pagbalik nako dito sa akong nahimutangan, ang Bible ug ang Biblia, ang sako nga gisudlan sa Biblia, naguna pa nako dito sa gikuhaan niya, sawa pa nako ilabay, naguna siya dito. Gikuha na po nako, gilabay na po nako sa ikadong higayon. Pag humang akong labay, maura gihapi akong gilabayan, nibalik ko, pagbalik nako, nara gihapon dito sa ako. Hasta ang Bible. Nga unta, gilabay naman ito nako.
Unya, gikuha na po nako sa ikatulong higayon, ikatulong na gini, gikuha na ako na pong gilabay. Pagbalik na ko, naaragyapan nito ang sako ang Bible. Pero ang sako, kay ako man itong nilumo ang yahang baba, nibukhad siya iyaha. Nibukhad. Pagbukhad na ang Bible, nitindog. Tingnan na ang Bible, nitindog siya sa sulod sa sako. Pagtindog sa Bible, nahimo siyang santos. Pagtanaw na ko, santos sa Virgin sa puta, kana nasa usamis. Pareha siya anak. Nadungay na pagtanaw kay Ginoo man ang Bible, at katong santos. Kay Pilimero, kahoy man siya, kahoy. Dayon, nahimo siyang tao ang santos. Dahil nagsulti siya nako. Di na nako isulti kung unsay iyang gisulti. Basta kay nangutana ko niya kung unsay ilhanan nako nga mahimo nako ning butanga. Ang iyang gitubang nako English. Iyon siya believe. Ang iyang nang tubag believe ra gyud. Patuohon ra ko kay wala ko matuo kung mahimo nako ni tungod kay mo lang ito nga lisod kay nimo dumalahon ng tao kung pulong sa Ginoo ang atong gamiton. Pero binuang tinunto dali ra ng mga tao to. Pero Biblia na gani pas ang lisura isang yaw ni ng mga tao. Bilib gani ko sa uban dahil dali kay sila tuuhan manuo ang mga tao. Unya ang ilang sanyaw pastilan maligsan man gyud ang tao sukuhi kay sukuhi mas gitudlo. Sukuhi man sa gieskuylahan ako sa spiritual division. Kay wa man ko kahibalo nga eskwela na ko. Samtang galakaw-lakaw ko diri sa ibabaw sa kalibutan, ang ako ning espiritu ka eskwela dito sa ilalom. Dito na nako na hibalo 2019. Nag-eskwela dai ko kay nakita man ako nga nisulod ko dito sa bato. Bato man kunya pagduol nako ang bato na imong tubig. Isulod ko ana. Pagsulod na ko ana napilot diri, napilot na himong bato o balik pero daghang mga nag-eskwela dito dili kay akura. Daghan ang nag-eskwela dito. Ang problema kay wa sila naminaw sa maestro. Nagbuhat-buhat sila ila. O nagkuan sila kaning gasulat. Bawal man dito sa eskwelahan division, sa spiritual division, bawal dito nga magdala kag papel, magdala kag lapis. Ang naa dito, ang gidawat dito, maminaw ka, mutanaw ka sa maestro. Ug unsay gitudlo. Mao nga dito ko kahibalo nga ga eskwela dai ko. Unya sa nadugay niya kay tan-aw mo sa suagtang gatutukay ni duha. Pagtutok na mo ana, sa nadugay na mo tutok kay nitutok siya sa suagtang. Kung nitutok pupos iyahang agtang, kay gapinutukay man may nadugay, ang among utok ni sumpay. Pag sumpay ana, ang iyang hunahuna, wag hunahuna, natibalo ko kay ni sumpay naman. Munang dito ko nakakita sa sekreto sa Ginoo sa iyang hunahuna, pag sumpay sa among utok. Pag mata na ko, di na ko malimo sa hunahuna sa Ginoo aning kalibutan. Kay nahibalo man ko siya nahuna samtang nagdamgo ko nga nagsumpay ang among utok. Mao nga akong dili sa akong mga tao ang pagpasipala sa mga santos sa Katoliko Romano. Ang uban mga protestante ato yung makita nga kanang mga santos ilahang giyatak-yatakan, ilahang giduk-duk og martilyo, ilang gidauban. Ako imo kakita ana sa kuha. Ngano man dili ko man namastamas anak kay gipadamgo ko nga kaning Bible nahimong santos. Pagkahimong santos nahimong tao. Mao nga motuo ko anang mga santos anang Katoliko Romano. O dili ko moingon nga kana sila mga Diyos-Diyosan, wala na ilabot sa nahisulat sa Exodo kapitulo 21 ngadto 13 wa na ilabot. Una, nganong wala ilabot na?
Kanang gihisgutan diri sa Mateo o sa Exodo ha atong basahon unang pasiuna nato ni. Atong basahon sa kani ang kontra nako aning akong pahayag, pwede nga ang mga protestante mo kontra pero sayop gyud mo. Isang usaon ninyo upo ang sayop gyud mo. May payundangan ninyo kanang pagdagmal ng ilang mga santos kay wa mo ilabot ana ano ninyo man dagmalan. No? Wa mo ikatungo mo dagmal ana kay di na ninyo bilong sa inyong pagtulunan. Dapat ang inyong atubangon o asikasuhon ang inyong pagtulunan. Dili na ilang mga santos inyong pagbuon, inyong pandauban. Kay makagaba na kay ano makagaba na ron man na nila gud sa ila man ang buhat din sa kalibutan, ila man ang pahat, ila man ang bahin, kanya inyong hilabtan, mo nang magabaan mo. Atong basahon, Exodo Kapitulo 20. Hangtod ni sa Tris naraw, ug ang Dios misulti niining tanan ng mga pulong nga nagaingon. Ako mao ang Dios nga inyong ang nga nagkuha kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto sa balay sa pagkaulipon. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilo bisan sa dagway sa bisan unsang butang nga atua sa itaas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta, kung sa naa sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila, kay ako si Jehova nga imong Dios, mao ang Dios nga abuguan, nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo, o sa ibabaw sa ikaupat, kakaliwatan sa mga nagadumot kanako. Dili mo paggamit mao na, no? Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa tubangan ko. Dili man gid na wa man kanang larawan, dili mo sabton sama nang sa Katoliko Romano. Abi kay na sila'y larawan, atong i-consider nga Dios na sayop na. Ngano man, kita tanang tao na man tay larawan. Dios kay nang atong larawan. Dios di ay. Katong nagkomento nako, na tingali Judaism to, nihikap man ko sa Birhen. Ako maghikap ang Birhen. Nasuko siya ay akong hingkumin siya dito nga ngano kuno nagapil-apil ko hikap-hikap ko ato. Nga di man ko Katoliko. Nganong hikap-hikap ko. Bawal na nakasala ka dito sa langit. Kung sa may sala ko kung paghikap. Kay kuno nihikap ko og Dios. Dili man to Dios. Ang inyo lang huna-huna, Dios, pagkangan nga larawan. Muna nga nga po na yung pangutana, ikaw na amang kay larawan, kana bang imong larawan, Dios na? Dili, depende na sa imong pagtuo. Kung kanang larawan, among gamong Dios, abihan ka makasala. Pagbutang kang larawan sa imong simbahan, imong tutuhuan na Dios na, abihan ka makasala kay gisulti man nga dili ka magsimba og Dios. Unya gagama man kag larawan imong gihimong Dios, adi ka makasala. Pero kanang mga larawan nila sama nang larawan sa Panginoong Jesucristo na sa ilahang simbahan, dili na siya sala. Dili po na siya Dios. Dios man yun to. Katong larawana. Kana ganin kag Dios, dili siya Dios. Pero kanang larawan sa Panginoong Jesucristo, Dios gid na siya, dili gid na siya Dios. Dios gid na siya. O kana akong mga larawan sa mga pari nga gihatagan og kanang mga pari nga katong nangamatay ng pari nga gibuhatan og larawan, gibuhatan og santos, gihimong santos, dili ko na sala. Di ko na dautan nga naman.
Abisir na gihimo nilang santos, nakita nila ang dakong sakripisyo anang tawhana, anang paria, sawa pa na mamatay. Mao nga, aron magpabilin nga handumanan ang iyang mga maayong buhat nga natampo sa pagpadako sa ilang kapunungan, sa ilang pagtulunan, nagbuhat silang larawan para mahandom kanunay ang buhat nga maayong binuhatan atong maubari. Asa may dautan ana, pananglitan karon. No? Pananglitan karon. Sama nimo karon. Nakabuhat ka ug usa ka aw nakabuhat ka og mga maayong buhat nga natampo nimo dinhi sa kalibutan. Unya sa pagkamatay nimo, nagbuhat ni sa imong larawan. Aron pinaagi ning larawan, dili na mo malimtan ang imong mga maayong buhat. Sa every time nga makita namo nimong larawan ang imong mga maayong buhat, mahinumduman namo o makatabang sa pag-guide namo nga kami mahisama sa imong mga mahisama sa imong binuhatan, mahisama nimo nga nagbuhat sa maayong buhat. Daotan na ka nga namatay. Daotan na kami nga nagbuhat minimong larawan. Aron lang mahandom namo ang imong buhat kung kamo mo isayop ana. Ang sayop ana kung magbuhat mong larawan, unya kamo niyong Diyos. Mao na isayop. Pero nagbuhat mong larawan aron nga mahandom namo ang iyang pagkamatarong, ang iyang kamaayong tao, dili gina siya sala. Ug walay labot ang mga larawan sa Katoliko sa gihisgutan sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 1 hangtod sa 10. Way labot to. Una, no? Sunod, ngano nga niadto ko sa kuta. Nakabantay mo sa akong tapad, no? Kato akong tapad nga dunay taas nga matod pa nila kaning unsayngan anang unsayngan atong unsay to ilang hingalan na to? Ha? Nga nagsunggod po, nakapula na amin ninyo kung sa papel na to nga iyang gidanggo Juan Bautista to siya. Mao nga gibilang ko siya nako dito sa kota o 40 ka adlaw. Tuwa siya karon dito. Bawal tumukaon og mga pagkaon nga karne. Ang iyaha nga akong gitugot ato hilaw nga kalanon ug pwede siyang mukaon sa among makaon. Pwede siyang mukaon og isda, luto, pero mas priority niya ang hilaw. Ito nga, nakita ninyo nga doon na siya isugong, dubos ang sulod ato. Kay kato dili man na mahitabo nga amo ng buhaton ug walay mga damgo. Kung walay mga damgo nga magtuklod sa pagbuhat anang buluhatona, di gyud na mahitabo nga mong buhaton. Ngano man, sayang ang imong pag-antos nga imo-imo rang kabubuton, dili sa kabubuton sa Ginoo. Kung kamo magbuhat og mga pag-antos, mga sakripisyo, unya inyo dayon ingnon nga kaning akong buhat, nagbuhat ko kay isugo ko sa Ginoo, unya wala di ay useless to. Useless, way kapuslanan to. Dito average sa Ginoo, wala man siya magsugo nimo nga buhata. So why average? Pero kung nagbuhat ka aning butanga, kay gisugo kaniya, may average na pito sa Ginoo. Mao nga ni adto miskuta sa Birhen dito aron inyong ni adto mi dito kay kanang naang Birhen sa kuta. Ang buhat ana dinhi sa Pilipinas, muhon kana muhon sa yutang saan. Ani atong explaino ni, atong ato na ning sayo na atong ihatag ang kompetisyon na ning. Ngano nga niadto ko sa kuta, sa Birhen sa kuta. Ako namang gipasundayag nga ako dili ko manghilabot sa mga santos sa Katoliko Romano, dili ko manghilabot ana. Kay wala ka sugua sa panghilabot, inyo mo nang hilabtan,
magabaan mo ana. Pareha nang gihimo ninyo nga kanang mga santos yung pandauban, pangtadyak-tadyakan. Ako masuko ako magtantaw ko sa Facebook. Pastila ning pastora, pastor man kuno ni. Asa man ning utok aning pastora? Ngano inyo man ang hilabtan ng butang ng mga tao nga di man kamoy nagpalit ana? O dili mo mutuo, ay lang mo panghilabot nila kay inyo man ang ila man ang buhat. Anong kinahanglan man yun nga ipakita ni agahang nagabaan. Kung sa may nakagaba to, ang Ginoo na may nasuko kay nang hilabot man kanang dili mo. Di nasuko tong Ginoo sa mong gibuhat. Munang ako usa sa irungdan nga dili ko manghilabot ana gumikan nga nakita nako nga kaning Bible nahimong santos. Kay kaning tao ba ang nagamong santos, di ba na basta-basta. Di ba mo kakitag mga larawan sa Katoliko Romano nga walay dako kayong istorya sa kinabuhi. Adeser sila gihimong santos sa mga sumusunod sa Katoliko. Pareha ng Saint Vincent Ferrer, Senior San Vicente. Kanang Senior San Vicente, pagkadako kayong istorya na, kung ka maumong musubay sa istorya na, ganong gihimo siyang santos. Dunay dako kayo siyang buhat nga iyahang nahandog ang iyang kinabuhi, mao nga gihimo siyang santos. Nya sa may daotan ana. Wa man nagingon ang mga sakop nila nga ato ning buhaton santos kay ato ning Dios. Wa man. Gabuhat lang sila na aron sa paghandog kanunay sa mga maayong buhat aning paria sawa pa siya mamatay. Ug aron pod ang mga maayong buhat ani makita sa sunod nga generasyon. Kay sa makita ning santos sa sunod nga generasyon, mahibalo tong sunod nga generasyon ngano ning santosa, unsa ning santosa, kinsa ning tawhana, kinsa ning paria. Dibuhi gyapon ang iyahang mga buhat nga mga binuhatan nga gikatampo sa iyahang gikatampo nga mga maayong buhat. Buhi gihapon mo na ituyo ana. Unang ako nailang ko katingala mga igsuon nga nihikap ko dito kay ako mutuo ko ana di ko maghilabot. Arita. Kung atong hisgutan ang kota sa Birhen sa kota sa Osamis, niya ang tinuod nga husay. At ta manukad sa istorya ni Abraham. Dili ta mo sa asa-asa. Dili ta kay arena tas teksto-teksto ana dili. Atong subayon tong istorya kay namo ang istorya, ang Dios kay istorya mo na ning kalibutan. Kung pataka-taka lang tag teksto, pato-pato, sumpay-sumpay, dili ta kasabot. Kay namin mga teksto diha nga, dili mao ang sumpay, imurang gisumpay, pero subaya ang istorya. Di ba makasabot ka, tanawan niyo yung istorya. Nahibalo ka nga kanang yutang saad ang gisaaran na si Abraham. Mao'y gisaaran. No? Kini si Abraham, taga di sa mani, taga Mesopotamia. Oh. Taga Mesopotamia siya. Unsang tuiga na tao si Abraham? Na tao si Abraham niya itong negatibo 233 sa ikaduha nga milenyum. Wala na sa Bible ninyo makita. Pero atong habuan na sa Bible tanan eh. Ang mga kompetisyon na sa Bible, tanan yun. Pero, kung ilitra po litra ni, di kita. Pero sundan ninyo eh, sundan ninyo. Musan ko taning tuigas kalibutan, musumpay ng istorya dito. Niling tuiga na tao si Abraham sa Ur, sa yuta sa mga Kaldihanon. Pag-edad ni Abraham o 75 anyos. Ato maning mabasa sa Genesis 11:26.
Lapas baka na ito no? Oras. Napay cross. Kung tubago ng cross ron. Ano nga, wala na ta itong cross nga na ay Jesus pa nga gilansang. Dili na nakapil na to. Pero dili sa ta. O nakadangat si Tari. O kapituan katuig. O nanganak siya kang Abraham. O kang Nakor. O kang Haran. Unsa nito iga? Negatibo 233. Unya sa nag-edad sa 75, gipalakaw siya sa Ginoo padulong sa Kanaan. Ha, timan ni ha? Kanang Kanaan na sa gipalakaw. Basahon na to sa Genesis 12:1 hangtod sa 6. Og si Jehova mingon kang Abram, mahawa ka gikan sa imong yuta o gikan sa imong kaubanan ug sa balay sa imong amahan ngadto sa yuta nga akong igapakita kanimo. Ug akong pagabuhaton kanimo ang usa ka dako nga nasod ug ikaw pagapanalaginan ko ug pagapadakuon ko ang imong ngalan ug mahimo ikaw nga usa ka panalangin. O pagapanalaginan ko ang mga magapanalangin kanimo o pagapanghimaraoton ko o ang mga magapanghimaraot kanimo pagapanghimaraoton ko o diha kanimo pagapanalaginan ang tanang kabanayan sa yuta. Mga milakaw si Abraham ingon sa gisulti ni Kristo o milakaw uban kaniya si Lot o si Abraham may panuigon nga kapituan o 5 katuig sa pagpahawa niya sa Haran. Pila iyang edad? Kapituan o 5, 75 years old. O si Abraham milapas ni adtong yuta hangtod sa dapit sa Sikim, hangtod sa usa ka kahoy sa Muri ug ang diri pa dita sa 5. O gidala ni Abraham si Sarai nga iyang asawa o si Lot nga anak sa iyang igsuon nga lalaki. O ang tanang kahimtangan nila nga ilang nahipos ug ang mga kalag nga ilang natigom sa Haran ug nanglakaw sila pag-adto sa yuta sa Kanaan. O mingdangat sila sa yuta sa Kanaan. Mao nang niabot sila sa Kanaan. Si Abraham ipapahawa padulong sa yutang Kanaan. Ang gadala ni Abraham diri ang Dios. Mao nang imo dayon ang tan-awon og kanus atong tuigan na hitabo. Imong isang track kay negative man negative millennium. Muna wala ninyo. Nganong na negative ug na positive. Ato lang hunahon god nga kanang busy ang ihap anas tuiga us-us god. Di negative na. Kay gaos-os man. May gani ka o negative minus man na. Example ta, no? Sumalas kasaysayan ang Jerusalem gibihag ni Nabucodonosor sa tuig 604. Gibihag ni Nabucodonosor sa tuig 604. Pag-abot sa tuig 538 BC, di parting layuan di pa rin siya. Ibihag siya 604 BC. Pag-abot sa tuig 538, unsay sunod nga may abot? 538, ikaw suos gina siya. Doon negative millennium. Kay 538 BC, may hari ang Medo Persia. Kani Babylonia. Nana. Babylonia. Pag-abot sa 538, negative hapon na. May hari ang Medo Persia, pinagi ni Dario o ni Ciro. O sa may sunod sa pagkitabo, di ba una ang Babylonia, si Nabucodonosor. Pagka 68 years,
Nisunod ang 538. Itaus-us ang dagan sa tuig. Gamaynos ang dagan sa tuwan. Irisip. Kurang. Wala may anak mong bala. Kaya wala na ilabot sa tima. Sampol rin ako mga suon. So, dirita. Minus man atong i-minus. Mahibaw na dahil ka, unsang tuiga si Abraham, may pahawa sa Mesopotamia. Unang 30 minus 5 equals 8. 12 minus 5 o 7 equals 5. Negative equals 1. Unang dinhi sa negative 158 ni pahawa si Abraham. Asa siya padulong sa Kanaan. Pag-abot na din sa Kanaan, dito siya nagpuyo una sa kakahuyan sa Muri, sa yuta sa Sikim. Unya, dito nisulti din ang Diyos ni Abraham sa Sikim. Atong basahon sa Genesis 12. City. O mipakita si Jehovah kang Abraham o kang Abram o miingon kaniya, sa imong kaliwatan igahatag ko kining yutaa. Mao nga pagsulti sa Dios ato ni Abraham, dito nagtukod si Abraham o halaran. Dayon pila lang ka adlaw ang laway, nibalhin si Abraham sa Bidil. Dito na po siya nagpatindog o balong-balong o nagbuhat siya halaran dito. Pila katuig nga pagpuyo ni Abraham dito sa Bethel sa Kanaan. Dunay gutom. Dunay hulaw. Mao nga nahadlok si Abraham nga mga matay ang iyahang mga kahayupan. Mao nang niadto siya sa Ehipto. Pag-abot niya dito sa Ehipto, si Sarai nga iyang asawa, nahadlok siya nga tungod ni Sarah nga iyang asawa, patyon siya sa mga sakop ni Paraon. Mao nga iyang gihanyo si Sarah nga ingnon nga igsuon niya aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi. Mao nang gihimo ni Sarah og nagtuo si Paraon nga si Sarai igsuon ni Abram. Abram pa siya anak, di pa siya Abraham kay kanang Abraham ang meaning anak amahan. Di pa man siya amahan, daw man usad ang Diyos niya. Wa pa man siya sulti nga amahan ka, Abraham ka, Abram pa siya atong panahon na. Wa pa ipahibalo nga siya amahan. No? Kay si Abraham ang amahan na to. Kumingka nga anak ka sa Diyos, si Abraham ang amahan. Dito ka ni Abraham muli. Kay si Abraham ang Diyos. Ang mga amahan. Anak ka sa Diyos. Sunod. Doon na pa'y istorya kung i-insert ani. Si Abraham pa, ang Diyos pa puno sa patuloy istoryahan nga nakighilawas. Ang usa ka sinugo sa Diyos, ang usa ka tao sa Diyos, wala na kawali niya sa pagpakighilawas sa iyang asawa. Sama ni Abraham. No? Si Abraham gisaaran nga ipakatao ang daghang kaliwatan. Arita sa 13 sa Genesis 13:14. Iyahat karon ang imong mga mata. Aog si Jehovah nag-ingon kang Abram. Iyahat karon ang imong mga mata ug tuman-aw ka. Diri dahil sa 16, no? 16. Aritas 16, 13:16. O pagabuhapon ko ang imong kaliwatan nga ingon sa abog sa yuta. Nga kung adunay tao nga arang makaisip sa abog sa yuta, ang imong kaliwatan arang usab maisip. Ang saad sa Dios dito ni Abraham, ang iyang kaliwatan ingon kadaghan sa abog sa yuta. Ining panahon na pagsulti sa Dios ni Abraham, si Abraham wala pa'y anak, bisag usa ka buok.
Kay si Sara anak wala pa pud mga anak. Karon sa dihang ni pagkatao sa Dios ang maong kaliwatan ni ahan ra ba to buwa sa kilid ni Abraham? No, katong kaliwatan na wala ipaagi pakighilawas didto ni Sara. Mao nga kanang mga anak sa Dios ug muuli diri sa kalibutan ipaagi hilawas. Dili kay dili kuan. Gawas ni Hesus ug ni gawas ni Jose ug ni Maria. Nahimo tong ilang role ato. Kay si Hesus gibuntis ni Maria nga dili pinagi paghilawas. Pero dili tanan kay kato silang propeta Daniel. Kato si Salomon, anak ni David. Si David, anak ni Isay. Puros to mga paghilawas sila nga miguwa sa kalibutan. Ang tanang kaliwatan nga gisaad sa Dios diha nga iyang kaliwat ni Abraham di paagi paghilawas gawas sa atong Ginoong Hesukristo. Muna nga kanang paghilawas dili na siya sala. Gawas kung di nimo asawa. Nakighilawas ka nga dili nimo asawa, sala na. Pero imong asawa, dili na siya sala. Padayon ta dili no? Dinhi ni pahawa si Abraham. Unya kay doon na may gutom sa Kanaan, mao nga si Abraham ni adto sa Ehipto. Og si Sarai nga iyang asawa nahimong asawa ni Paraon. Mao nga sa dihang nga asawa na ni Paraon si Sarai gihatagan siya katabang nga mao si Agar. Unya nianang takna nga si Sarai dulgan na ni Paraon. Gipadamgo si Paraon sa Dios nga si Sarai asawa ni Abraham. Mao nga wala makahilabot si Paraon ni Sara o nasuko si Paraon dito ni Abraham kay si Sara dahil iyang asawa. Mao nang gipalakaw sila. Pero si Abraham o si Sara dato na o si Abraham kay na gihatagan nagbuhat man og maayo si Abraham kasi Paraon nagbuhat siya maayo dito ni Abraham tungod ni Sara. Kaya mo siya kahibalo nga asawa ng Abraham. Pagkahibalo, di naman ito bawiyon. No nga, tuwa na ni Abraham ang kadatuan. Apil pod si Agar. Nanguli sila sa Kanaan o dito ni uli sila sa Betel. Sa puno na katuig nilang puyo dito sa Kanaan, wala din sila'y anak. Mao nga si Sara ni Hanyo dito ni Abraham nga pangasawon ang iyang katabang nga si Agar aron pinaagi kang Agar makabaton siya og anak. Muna nasumala dinhi atong basahon dayon sa Genesis 16. Og si Sarai nga asawa ni Abram wala mag-anak kaniya og siya may usa ka binatunan nga babay nga Ehiptohanon nga gihinganlan si Agar. Busa mingon si Sarai kang Abram, nakita mo na nga ako nahimo ni Jehovah nga apuli. Mangayo ako kanimo ug dumuol ka sa akong binatunan nga babay. Tingali nga ako makabaton og mga anak pinaagi kaniya. Sa una, di maguluso ng silos. Karon raman ang silos mga bugo. Mo nang dili na mahimo. Ako nahimo na ko kay di man sila magsilos. Wa may mga bugo. Mo nang nahimong tulo na ko ni sila. Pagdamgo ana. Daghan kay gawit ni sa danggo, di nahimo sila asawa nako, nahimo mga asawa. Wala silos-silos. Pero karon lang magbuhat ani, patay mo sa inyong asawa. Buhagin ang ulo ninyo ini katulog. Bundakan mo bato. Nga naman,
ordinaryo man ang iyong pagbuhat. Na mga ginikanan tagsa-tagsa buhaton kinsa man kuno ginikanan ang musugot ana, kinsa man igsuon na ang musugot. Ako sa katao na kay anak nga dalaga imong iminyo anang nanay asawa daan nanay mga anak di na mahimo kun sa material mo nang ang makahimo ana kanang doon na lay tahas. Kamo bisa unsa niyo kadato hagita ko na nas Pacquiao. Porti man ang datua. Di gid siya kahimo ani. Ako publiko ako mga asawa tulong ako. O di ba ni adto ko sa mes. O naa sila. Kuyong sila nako. Wa man lagi sila nang isumbagay. Di. Wa man lagi sila nagkinaurasay. Wa man lagi sila na wa man lagi tungod kay pareha ni Abraham. Nga si Sarah nagkiusap ni Abraham nga iyan minyuan si Agar para makaanak si Agar para ni Sarah. Kunya, unsa may nahitabo? Og si Sarai nga asawa ni Abraham nagkuha kang Agar nga iyang ginatunan nga Hituhanon. Sa tapos ang napulo ka tuig nga pagpuyo ni Abraham sa yuta sa Kanaan og siya gi paasawa niya kang Abraham nga iyang bana. Diway silusay muna nga dili ni mahimo og silusay. So imo dayon tong sayron kanus aman ni mahitabo. Sa ikapulo man ka tuig gikan sa human man sa pulo ka tuig. Gikan sa pagpuyo sa Kanaan di. Imo ni siya minus sa pulo. Pag minus ni na pulo ang answer na negative 148 sa tupadinhi nagminyo ining tuiga si Sarah o si Abraham o si Agar. 1 year ani, 1 year sa tupa negative 147 din hidayon matao si Ismael. Na kani si Agar. Kani noy pag-abot niya sa Kanaan. No na dito sa Kanaan ani. Alin tuiga. Pagpahal Christian half brother. Igsuon o kamahan, bulag lang inahan, pero igsuon o kamahan. Dili angay nga maglanis-lanis. Dili angay nga magpasigal na rin nga. Kami na'y tinuod, kamo dili. Ismael, sa ika-13 katuig, ang edad ni Abraham ani, 89 na. Kaya sa iyang panganak ni Ismael, 86 naman ani si Abraham. Basahon na to, 86 pa si Abraham. Sa 16, og nanganak si Agar kang Abraham, og usa ka anak nga lalaki, og gihinganlan ni Abraham ang iyang anak nga lalaki nga gianak ni Agar nga si Ismael. 16. O ang panuigo ni Abraham kawaluan og 8 ka tuig sa pag-anak ni Agar kang Ismael. Isulti. So kung dinhin na tao si Ismael, 86 naman si Abraham. Imo na inuwagan na 13, mahimo na ini siyang mahimo dahil ng 99 nga kaning idara ni Abraham mao kanay idar nga ang Dios nakigsulti niya dito sa Mamre. Kaya ang edad ni Abraham 99 atong basahon. No? Kuta ang atong topic birihin sa kuta pero ano katang Abraham pating layo muna og tapulan mo ni maminaw di mo kasabot nganong nahitabo to. Direta sa Genesis 21. Genesis
21. Sa naman to, katong 99 ang edad ni Abraham. Dili man to daw eh. Ano ni no? Ini nga. Abraham may tumigong na nakasiyaman. 17. Genesis 17:24. Modera to. 17:24. Dili man. Genesis 17:24. Dara no. I'm sorry, nara mga igsoon. Ang edad ni Abraham, mabasa nato katong edad nga nakigsulti ni ang Dios na atong basahon gikan tas 17 ha. Og sa may panuigon Genesis 17:1. Og sa may panuigon si Abraham nga kasiyaman og siyam ka tuig, mitungha kaniya si Jehova og miingon kaniya, ako mao ang Dios nga makagagahom sa katanan. Lumakaw ka sa atubangan ko ug magmahimpit ka. Pila edad ni Abraham? 99. Kasiyaman og siyam ang iyang edad. Nga maoy pagtungha sa Dios ni Abraham dito sa kakahuyan sa Mamre. So imo tong pangitaon sa man tuiga. Sayon ra kayo. Ano man? Natawo man sa Ismael sa tuig 147. 86 man si Abraham. So aron mahimo ning 99, imong dungaga na og 13 ka tuig. Siya ro, ang answer na 99. Aron makita nimo kung sa tuiga na dili na ka mo minus 13. Ay negative man na. 10 minus 3, o 7 minus 3, 4. 4 minus 1, 3. Bring down 1, negative 134. Dinhe, ang edad ni Abraham ani, 99 si Abraham. O mao'y tuig nga ang Diyos, nagsulti ni Abraham nga manganak siya o usak anak na lalaki, tawgon ang iyang ngalan Isaac. Mao nga pagkasunod tuig, 100 na si Abraham ang iyang edad, nanganak siya ni Isaac. Ni wala sa ninyo. Kung ang inyo na yung sayron, negative 133, dinhi matao si Isaac. Yana. Yan matao si Isaac aning tuiga. Sa negative 133. Unsa may sunod na istorya? Sa pagkamatay na ni Abraham, si Isaac na po ang dadala sa istorya sa Kanaan. Dito na po ni Isaac ang istorya. Unya din ni Isaac matao ang kaluha nga mao si Esau ug si Jacob. Diba? Klaro ba? Klaro ba? Klaro, no? Dayon, dito ni Jacob matao ang 12 ka banay. Dinhi po natao na ni Esau ang 5 ka banay. Ya. Tarungan niyo paminaw. Dinhi 5, dinhi 12 ka banay. Mao kaning banaya ang namuyo sa Kanaan. Mao ni na nagiya diri sa Kanaan. Ug kaning Kanaan mao ni ang gitawag nga Yutang Saad. Di kita kadili. Kay naman no. Mabasa man ginato na niya. Mahuptan naman ang tag-oras o ato ng hutong basa.
Munang ato ta sa short explanation. Ang Kanaan mao ang yutang saad ni Abraham. Dayon niabot ang panahon nga dito na pud ni Isaac o niabot na pud ang panahon nga dinhi na pud ni Jacob. O dinhi sa yutang saad nga mao ang Kanaan, ang balaod sa mga anak sa Dios dili patuy-an o dili sila magbaton og mga larawan. Muna sila, ang gihimo, nagbaton sila og larawan, nagbuhat sila og mga larawan. Atong basahon sa Isayas, no? Isayas 2:8. Awaha, bantay mo, Isayas 2:8. Ang ilang yuta usab na puno sa mga larawan. Kinsa man ning yuta? Ang Kanaan ni Kanaan. Mo ni ang yutang saad. Mo ni yuta. No? Kanang giingon ni Isayas nga ang ilang yuta usab na puno sa mga kinulit nga larawan, yuta na ni Abraham. Kay ang gipasabot ni Isayas ani, kanimang mga kaliwat ani, kanimang mga Israelitas. Sila may gipasabot ni Isayas ani nga ang ilang yuta usab ani napuno sa mga kinulit nga larawan. O mao nga ang handumanan nani, ang ilhanan, ang muhunan ning yuta sa Dios kinulit nga larawan. Unsa pa gyud? Tubasahon, kadayon. Ilang ginasimba ang buhat sa ilang kaugalingong mga kamot kadtong hinimo sa kaugalingon nilang mga tudlo. Munang kung dunay magsimba na, dili na siya sala. Nga naman, kung walay magsimba, di ka nakatuman. Pananglitan, walay nagsimba. O niya, nagisulti nga, ilang gisimba. O niya, gisulti nga, ilang gisimba ang kinulit nga larawan. Ang hinimo sa ilang kaugalingong mga kamot, sa ilang mga tudlo. Kung walay nagsimba na, magakak mo nang nahisulat. Tungod kay istorya maning kalibutan, mga kinahanglan ang Diyos magbutang o mga tao na mahigugma yun, anong larawan. Mao nga ang unang gipalatayan ani, wala pa, no? Di mani nga ang yutang saad napuno sa kinulit nga larawan. Mao na'y gisulti niya. Unya, ang gipasabutan na yuta na saad kanang Israel. Muna gipasabot. No? Kanang Israel, Kanaana. Sa pagkailog ani, gihimong Israel. Sa wala pa ni mailog aning kaliwat aning banay ni Jacob, Kanaan. Pagkailog na, ginganlan og Israel kay ang nanagya mga Israelitas na, mga kaliwat na ni Jacob. Kaliwat ni Isaac nga mga anak ni Abraham. Sayo, dili. Kay mauna ang tinuod nga kasaysayan sa Israel. Karon, pagtunghan ni Ginoong Kristo ani kay nakasala man sila. Ang ilang sala dito adultery. Kanang adultery, dili adultery sa physical, kundi dili katong mga bato, mga kahoy, ilang ipangsimba, o gigaman nilang Diyos-Diyos. Ito'y sayo. Kay dito naman, ina naman gigamang Diyos-Diyos, atong mga bato. Di ba, niingon na diya nga, si Huda nakapanapaw sa mga kahoy. Ug nakapanapaw sa mga bato. Kung kanang panapaw, bahin lang pakikipagtali. Si Huda day, nakitalik atong bato. Ha? Si Huda day, nakitalik sa kahoy.
makasabot kita sa ginagmay ra kay na nga sa labtunon sa kasulatan. Kung imong basahon sa Jeremias, imong basahon sa Isaias, imong basahon sa Lamentaciones, ang Dios nasulti ni Ezekiel, si Huda nakapanapaw sa mga kahoy. Si Huda nakapanapaw sa mga bato. Kung kanang panapaw, pakikilawas. Sa to pa, si Huda nakikilawas sa kahoy. Nakikilawas sa bato. Dili na. Nakapanapaw sila kay dili na simba ang ilang gibuhat. Gihimo na gito nilang Dios. Imbes, dili na to larawan na paghandom. No? Dili nagbuhat silang larawan nga ang purpose dili sa paghandom kundi aron ilang gamong anting-anting. Gamon nilang mga Diyos-Diyos. Di nasuko na ng Diyos kay dili naman to niya isugo. Pero abi kay naagahisgot hiyag larawan o niya nagbuhat na ilarawan ang Katoliko ino na itong Diyos-Diyos sayop mo. Anong sayop mo? Kanang imong larawan. Diyos-Diyos na. Kaya kita tanan, anong tayo larawan? Bot may pasabot, kaya itong mga larawan, Diyos-Diyos na, kaya naman tayo larawan. Dili, ano sa amanay na himong Diyos-Diyos? Kung inyong gamong Diyos-Diyos. Kung gamon mo ng Diyos-Diyos, at yan, nakasala, kaya gigama naman ito ni mong Diyos-Diyos. Pero larawan lang, gabutang maglarawan niya, dili ginasya sa. Sige, padayon pa dili. Pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo sa yuta sa Israel, nga napuno sa kinulit nga larawan, kumusta? Nadawa ba? Gituuhan ba nila nga si Kristo Misayas? Wala. Gituuhan ba nila nga si Jesus mo ito ang ilang hari? Nga mulingkod sa trono ni David? Dili. Nga naman, dili siya pare. Kita karon mo to utang nga si Jesucristo pare kay gisanyaw naman nga pare pero kadtong sa aktual ng panahon ang mga saserdote nagtuo nga si Jesus pare dili oy ordinaryong tao lang si Jesus dito. Si Pablo na nang gasulti nga si Jesucristo labaw nga saserdote labaw nga pare kanos alang na isulti so wala na ang atong Ginoong Jesucristo. Pero sa aktual nila, ay wagi mo tuo itong mga Israelitas na pare ito sa Jesus. Maunang, wa sila mahadlo, kaya ang ilang gikahadlukan, ang pare ra, nga makagaba. Mura ilang pagtuo, nga kanang pare makagaba na, kanang mga saserdote makagaba na. Pero kanang si Jesus, di na makagaba, hindi na pare. Mauna nga, usato sa mga nagpaana niya. O ang galutos niya to kanang Sabado. Muna'y galutos. Ang galutos ko niya Sabat Iper. Pero ang ilang paglutos, pakaruning nun lang. Muna mo si Jesucristo, pagbantay mo sa libadura sa mga Hudyo. Siya, buhatan ninyo ang iyang gitudlo diha kaninyo. Buhatan ninyo ang ilang gitudlo diha kaninyo. Apan ayaw buhatan ninyo ang ilang ginabuhat. Kay sila may ilang musulti pero wala gabuhat. Munang ang ilang paglutos-lutos ato pakaruning nun ra. Lisod mo muning pakaruning nun bitaw nga aron gyud leader. No? Kanang pakaruning nun ka nga ikaw ang labaw diha. Dayon may insulto ka o kay imong tanaw ubos ra dito gusto mo labaw. Ang dili kay gusto mo labaw. Tanaw nimo labaw to siya. Tanaw ni mo, labaw siya sa kahibalo, labaw siya sa abilidad, ikaw nga mo itinuod nga labaw, ubos naman niya, ma-insulto sila. Sama nilang Kaipas, si Anas, katong mga labang saserdote. Di man sila may gibantog, ang gibantog si Jesus man, di na insulto sila. O niya, di pag ito saserdote si Jesus, maungawa nila nadawa. Wa nila dawata o mo'y hinungdan nga gibalhin ang gingharian. Mabasa nato ni sa Matthew 21:42, 43. Pertin taas atong explanation, no? Taas kayo.
Dili basta-basta. Matthew 21, 42, 43. Na, 42, 43. King James Version. O si Jesus miingon kanila sa mga Hudyo, sa mga Israelitas, wala ba gayud kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato nga sa mga magtutukod di sa likway nahimong uluhang bato sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata makapahibulong gayon. Busa sultihan ko kamo kadtong mga Israelitas, mga Hudyo, Sadusyo, Parisyo nga ang gingharian sa Dios wala pagakuhaon gikan kaninyo o igahatag ngadto sa usa ka nason. Kana kunong bato, kaning bato gisalikway sa Israel. Gikuha o ihatag sa usa ka nason nga magapamunga aning bato. Magapamunga sa mga bunga niini. Nagkikining bato si Kristo man di man si Pedro. Sa mga iglesia ni Kristo, nga iyahan ni Felix Manalo, si Pedro man Dili ni si Pedro ning batuha, kaya wala man gisalikway si Pedro dito. Si Jesus may gisalikway, si Kristo Jesus. Mao nga gisalikway siya ug ihatag siya sa usa ka nason nga mamunga sa mga bunga ning bato. Sa ato pa kanang nasura kay Kristo man ning bato. Ang teksto mabasa sa unang Korinto 10:4. Atong masahon kung kanang bato Kristo ba na? Ay nang atong masahon. Unang Korinto 10:4. O silang tanan na nagpanginoon sunod ni Moises, Kristo man ito. Katong bato nga gitugsok ni Moises sa iyang sungkod aron makainom ang mga tao sa uhaw. Kristo man itong batuha. Unya, wala pa man si Jesus. Atong panahon na. Wa pa man anak ni Maria, mga kanang Kristo diha na sa wala pa si Jesus ipanganak. Dili kay nagdunga ng dili kay sa wala pa si Jesus walay Kristo. Diha na ng Kristo sa wala pa ipanganak si Jesus ni Maria. Diha na daan ng Kristo. Mao nga kung ang bato gihatag sa usa ka nason ug ang bato Kristo sa tupa kaning nasura mahimo ni nga unsa mahimong Kristiyanos nga nason. Dili gina siya sayo. Bisan pag-usaon mo na ninyong tulisok na ko. Di yun ko malisang na yung tulisok. Kaning nasura mahimong Kristiyanos. Ato na lang yung bilis sa iyo. Kristiyanos. Mahimong Christian country, mahimong Kristiyanos nga nason. Ay si Kristo naman ang mamunga niya. Kadili sama sa Israel nga si Kristo wala makapamunga. Nang kay gingharian man itong gibalhin. Sa to pa trono to ni David nga nagipahimutang sa yutang saad. Nga napuno na sa unsa kinulit nga mga larawan napuno na sa kinulit nga larawan. Mao nga kanang ilhanan ang nasod nga hatagan aning gingharian sa Dios nga mamunga sa Kristiyanos mapuno na sa kinulit nga larawan. Mao na nga kung atong pangitaon ning nasura ang resulta ni Pilipinas. Nganong Pilipinas? Sige. Nganong Pilipinas? No? Kurot na tong chok.
Dirita, halita diri, ngano nga Pilipinas. Doon na tay tinudlo, doon na tay tinudlong panahon ni Kristo nga mao ang 2,000 katuig. So ito ang mga pare ni, mga Katoliko kay sunan na to. Kay palo sila ni, nga mao ni gihulat. Pero ang uno ani dito magsugod sa pagpahiuli sa Jerusalem. Nang kay nahiuli man ang Jerusalem ngadtong negative 457. Unang dili siya self-opinion kay og self-opinion wala ta history, am na history. O kani mingon pud og self-opinion, naa ko'y Bible, pwede na to. Kompyutan ta mo. E bisan pa nga ka tuig ninyo, pwede din na katuig computer sa Bible. Di atong tanaw ni. 10 minus 7, 3. 3 man yun na. 9 minus 5, 4. Pila na lang ni? 9. 9 minus 4. 5. Pila ibilin? 1. So may answer, 1543. Sa ito pa, kinahanglan doon ay nasod, aning tuiga, nga mamunga sa Kristohanong pagtuo, mahimong Christian country. Karon ang atong nasod, dili man kinigama-gama, di kundi siya tumutumo. Naamantay world history o Philippine history magpamatuon nga niining tuiga sa Mayo 18 ang atong nasod gibunyagan sa ngalan nga Pilipinas. Kunya, asa may imbento na mo na? Di lang mo ka maumangita sa kasaysayan kung asa padulong tong istorya. Mo nang para ninyo imbento. Kung saan pa ka-imbento nga tinuod man eh? Mao kani tuig nga niabot ang si Roy Lopez de Villalobos, misyonaro to sa Katoliko, misyonary to. Kay unang misyon nga niabot sa Pilipinas, mao si Magellan sa 1521 sa Marso 16. Mao ni. Pag-abot sa Abril 14, maura gyapon tuig. Kanang 800 ka mga tao ni humabong sa Cebu, gibunyagan pagka-Kristan. Gibunyagan pagka-Kristiyano. No? Apang mao nga dinhi aning dapita duna gitaw ng taog mga Kristiyanos dinhi sa Pilipinas aron matuman ning ang nasod hatagan sa tingharian nga Kristiyano. Kung nga kanang Katoliko, dili na sila basta-basta nga pagkasinunggo. Di na sila matamay. Kay sila ang gagama aning Pilipinas nga mahimong Kristiyanos ni. Ano mga Protestante ulahin na diri nanulod. Kay kanang Katoliko mo nay una nga gipalatayan sa sugo sa Ginoo pagpadako sa istorya sa Christianity. Mo nay una nilang sila yung unang gilatayan na ng sugoa. Kay sila man kanang gamay nga sungay apan ug may lain nga sungay nga jutay. Kaning sungay nga jutay si Constantino man eh. Munang si Constantino ang nakapatindog ng Christianity sa Roma. Ngano man, kay si Constantino ang gadamgo anang krus. Nga in hoc signo vinces, by design thou shalt conquer. Dili ito siya usa ka taghap nga panghitabo, kundi sugo to sa Ginoo dito aron ka ng Christianity mapabarog ni Constantino dito sa Roma. Kaya ang Roma man ang gamhanang nasod atong panahon na mao nga ang Roma ang makaproteksyon.
aron ang Christianity dili mahanaw sa kalibutan, kanang Christianity nga pagtulunan. Mao na nga pagka 312 AD, October 27, kadamgo si Constantino anang inhok siglo 26. Pagka October 28, usa sila gaaway ni Maxentius dito sa Milvian Bridge, nagkadaog si Constantino. Mao nga si Licinius na mo'y hari sa east o si Constantino sa west. Pagka 313, gasulat sila decree kadtong Edict of Milan. Gisulat sila nga dawaton ang tanang relihiyon. Nakaiduha naman Sabbath keeper o katong Sunday keeper kaya ni Constantino. Duha naman na. Di man itulo, duha naman. Pag-abot sa Marso 7, 321, gitupo dayon ang balaod ni Constantino nga Sunday law. Mao nga gikan ana nangawala tong Sabbath keeper ug ang nipadayon mao ang Kristiyanos hangtod nga na-put up ang Batikan, natukod ka ng Batikan. Si Constantino ang may kahumdiha. Tungod niya na, sa dito na ang Christianity sa Roma, giingon na yung diha sa sambingay nga, ug may lain nga jutay, ug may lain nga sungay nga jutay, nga may mga mata, sama sa mga mata sa tao ug usa ka baba na mulong dagkong mga utang. Kanang mga mata ha, dili na mata ani nga literal. Duha ra man yung mata sa tao, dili man itulo, dili upat. Duha ra gawas og buta. Bisan paganig buta duha gyapon, buta lang, pero duha ginang mata. Duha ra man ang mata, mao nga kanang mataha nga duha, dili na literal nga mata. Mao kani ang Catholic Kingdoms. Usa to yung ani? Ha? Two Catholic Kingdoms. Unsa man ni? Portugal ug Spain. Duha ra gid o. Duha ra. Portugal ug Spain lang. Kaning duha mo ni galumpa sila, rival nation, naglumpa sila og pangita sa mga pulo nga tamnan og Kristiyano. Mao nay mga mata. Usalan ka ba kay usalan man ang Santo Papa dito sa Vatican nga mao'y mumando nila. Mao'y musugo. Mamulong dagko mga butang kay ang mission ani pagdiskubre sa mga pulo. Munang ang nakadiskubre aning Pilipinas Katoliko. Iya sa Katoliko ng Pilipinas. Ani daghan yung masuko na ko aning mga Kristiyana kay mo man tinuod. Ang tinuod man, may atong isulti. Munang pag-abot nila din sa Pilipinas sa 1521, duha ka mata, two Catholic Kingdoms. Si Pope Ferdinand o Alexander ba to? Si Pope Alexander VI. Muna'y gabahin na ni kalibutan, gitunga na ni North Pole o South Pole. Gitunga niya Spain o Portugal. Duhara kanasod ang gabahin sa kalibutan. Spain ra o Portugal. Munang duhara kabuk mata. Isa, ug niini nga sungay, si Constantino na. Kay kanang meaning anang sungay, hari. Muna'y meaning anang sungay. Di man hari ng Santo Papa, di na sila sungay, kaya di man na hari. Di man na makapugong o manggigubat ng mga hari, manggigubat ng mga tao. Di po na makamando o gubat. Ang hari mo makamando, ang hari mo doon ay power dito. Musugo o mo, unsay subuon mo to o itong mga sundalo niya. Kaya mga Santo Papa, wa may mga sundalo.
Munang dili sila madlok ana. Munang kanang sungay diha nga dunay mga mata nga sama sa mga mata sa tao si Constantino. Ug ang mga mata ani mao kanang Spain o Portugal. Dili gyud tulo, duha ra gyud nang ilahang sulugoon nga nasod. Spain ra ug Portugal. Mao nga ang nakadiskubre sa Pilipinas usa ka pare, usa ka Katoliko o dili usa ka ang nakadiskubre ani sa Pilipinas Katoliko ang nagdiskubre. Pinaagi ni Magellan. Ay kato si Magellan usa to ka Portuguese. Pero ang honor iya sa Spain. Ay wag mo tuo kung Portuguese ni Magellan nga makaabot sa diri. Muna nga true kuan aning King Carlos na kaya nito? No nga moiga puyo niya nga mo lakaw diri sa Molucas. Ang honor iya sa Spain. Mao nang Spain ang nakadiskubre sa Pilipinas. Pero by kwanto pinaagi to sa mandok sa Katoliko. Mandok to sa Katoliko dito sa Roma. Unang kanang Katoliko, bisan sa oras yung nagbangga, mahurot na lang mo kapukan, di mo kapukan, kay Ginoo mo ay naadya ng Ginoo ga, kuan, ga, tanaw ka muna ng Ginoo diha. Muna kani ako, tambag naman sa una, doon na may akong mga video mo kuan, pero akong gipaundang to kay, cover lang to ako, cover. Kung sa boxing pa, cover lang to, pero ang Ginoo na, kanang Katoliko, binuhat na sa Ginoo, dako kay na sila na-contribute sa buhat sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Dili Pilipinas lang, tibuok kalibutan yun. Mao nga, ihatag man sa usa ka nasod sa ang naniini tuiga pagka Abril 27 gagubat si humabon og sila Lapu-Lapu. Ay no, I'm sorry. Abril 27 gagubat si Magellan o sila Lapu-Lapu. Napatay si Magellan. Pagkapatay ni Magellan, gipulihan siya ni Duarte Barbosa. Pagkamayo, uno, giasol ni umabon si Duarte Barbosa. Nahurot o kabatay ang 27 katao. Ang nahabilin nga buhi na muli sa Spain o wala sila makabiling o pare nga mupadayon sa Christianity ng 800. Mga piling 800 na piniyaan kung namalit sila sa paganism at itong dati nilang tinuuhan. Pag-abot sa 1543, dinhin ni Sumpay ay niabot si Roy Lopez, pilit video. Niabot si Roy Lopez de Villalobos dire o gihinganlan ta sa ngalan nga Pilipinas. Pagka 1565 na ta, no? Sana ito ibutang ni. 1565, dali na lang. 1565, niabot na po si Miguel Lopez de Legazpi. Pagka 1568, si Tupas na anak ni Humabon, nagpabunyag ni Father Diego de Herrera. Dito ni continue ang Christianity na wala na tuig nga nakalat-ang nga nawat-an og Kristiyanos ang Pilipinas. Mao nga dili ko mahadlok mosulti mga igsuon nga ang atong nasod nga Pilipinas mao'y gibalhinan sa istorya sa gingharian sa Dios ug sa yutang saad. Tungod dinhi, niabot na po si Dr. Jose Rizal para ipahibalo sa mga Pilipino nga kanila ay Mindanao mao ang yutang saad. Yan na. Yutang saad ang Tunisia. Kaning Mindanao. Munang, dunay muhon dayon, dunay mga muhon. Ang muhon ani inulit nga larawan. Kay mo man ay muhon dito sa Israel.
Muna nga doon na dayon kay kuta diha sa usamis. Kanang kuta diha sa usamis, muhon ka na sa iyong tansaan. Mo nang milagroso ka ng kuta. Wala ako matao, kuta na. Diha na ng birhina. Nagmilagro na. Tinuod na ang nagmilagro. Sa unang panahon, kaning agianan di kag usamis padulog gadihan lisod kay nadalan diha since 1970s. Daghang mga tumawis karina ang mga matay diha sa lubid sa Aurora. Mao nang ang mga tao moagi diha sa kuta mudagkot anang birhen. Malambuson din na nga makaabot sa ilang lugar. Pero kadtong dili mudagkot diha, swerte na lang kung ang ilahang tumawis karina dili mahulog anang lubid sa Aurora. Kanang mga barko nga mobiyahe og Zamboanga gikan Usamis, mobiyahe og Cebu, mobiyahe og Manila, moagi sa kuta mudagkot kita sila. Mag-ampo sila diha nga panalanginan. Kung tinuod man yun nga naay panalangin ang tanang mga tao nga moagi anang kuta. Nganong gihatagan na sa Ginoo og power aron tangkilikon sa mga tao. Kay kung wala na siya power, di mo na tangkilikon, di mo na tuuhan. Public na, wag bisakin sa diha pwede mo sulod. Kay public na nga pagkakuta. Pero ang owner gid ana is Katoliko Romano kay sila gud mo'y gabutan ana diri sa Pilipinas. Ang atbang ana Zamboanga City man, Fort Pilar. Kay mangutana mo kinsa na diha sa Zamboanga City, ang espiritu anang kutaa. So wala pa na agar na siya agar kay kana diha Sara na. Kay kana gyud ang saad ka istorya na sa kinabuhi ni Abraham. Manang Sara ug Agar kana. Munay istorya na. Muna nga ni adto mi dito nihikap ko sa birhen. O niingon mo nga nakasala ko, kay nihikap ko, kamo ang makasala. Kay wala gyud dautan sa akong hikap. Walay dautan sa akong paghikap. O kana mga igsoon, mo nang dili ko mahadlok musulti nga Pilipinas ang yatagan sa kinaharian sa Dios. Ug niya sa Pilipinas ang kinulit nga larawan. Mo nang dako kayo nahimo ng Katoliko dili. Kay walay kinulit nga larawan. Usaw man na pagkahilhan nga Pilipinas na. Ngayon man nga ang ilang yuta usa Israel. Kanaan napuno sa kinulit nga larawan. Oh. Ilang ginasimba ang buhat sa ilang kaugalingong mga kamo. Kadtong hinimo sila kaugalingong mga tudlo. Ang Katoliko Romano wala magsimba, pero daghang simba. Kung sa may ng mga taong agimat, mga tingan-tingan. Oh. Naa sila sa nina. Gidruingan nila naong ni Jesus kuno to, dayon. Gidruingan nila naong ni San Miguel. Agisimba gi nuran. Nya gihimong Dios. Ano man, di mo manggugubat. Isuot nila, matos gubat. Dapat pwede di manuntan. Dili maigo, sumala silang pagtuo. Labi na yung buutan ang magdala. Gawas ang katong nagbuhat ka na, kay nag-abusan, kay mauna, gigamit na ito ron pangabusan, di po tumo, salir, kay naman mo'y ginoong galantaw sa ito kasing-kasing. Nagsuot-suot ka to, tungod kay nagsalig ka sa Ginoo nga protektahan ka, nagsalig ka tungod sa Ginoo protektahan ka. Na kay na may buhat ng larawan ng Pilipinas. Mauna nga isuon. Una yung tubag. Ikaduha, ari na punta sa cross. Kaning cross namo walay Kristo Jesus nga gilansang. Ang cross sa Katoliko Romano na ay gilansang nga Hesus Kristo. Ngano man, kay kanang cross nila, wala pa na istorya sa pagkabanhaw. Kay kanang
istorya sa pagkabanhaw na pa sa ikatulo kadlaw diri pa sa ikatulo. Sa ikatulo kalibo katuig pa mag-istorya ang Dios og pagkabanhaw. Kaning Katoliko Romano ni buwa na diri sa 33 AD. Diyan na sila ni buwa. Wala pa istorya ni pagkabanhaw. Kaya pa man sa duha kami ninyo. Ang istorya sa pagkabanhaw niya man sa ikatulo, wala man sa ikaduha. Mga kanang ilang krus diha, na ginang Kristo diha ang gilansang. Bisan pag maingon ta nga, ang kahibalo man ka nga, si Jesus na nga, kahoy man na. Basta kay gihimo to nila nga si Jesus to. Watay mahimo. Bahala pa nang nalansang dihang mga unsa to, basta kay sa ilang una kanang gilansang si Jesus na. Di, nga naman na, muna diferensya. Pero kaning krus karon sa ikatulo kadlaw, pagkabanhaw naman wala na ko'y nagbitay dito nga, Hesus Kristo nga ilansang kay pagkabanhaw na paday, Hesus Kristo na banhaw nga. Nagbitay hapon na itong krus. Kasabot mo? Kaning krus nga among among gidala karon. Istorya ni sa pagkabanhaw. Dili ni istorya sa wala pa siya sa pagkabanhaw. Lahi ang cross sa istorya sa pagkabanhaw kay kanang cross ana istorya lang na nga kanang cross gahom ni Kristo o gahom sa mga naluwas. Alang kanato pag-ingon ni Pablo nga sa mga nagakalaglag ang kasuyan sa cross binuang napaday si Jesus dito bitay pa di ay. Nabitay pa di si Jesus sa pag-istorya ni Pablo ana nga ang alang sa mga nagakalaglag ang kasuyo sa krus binuang apan alang kanatong ginaluwas gahom sa Dios no nga kanang krus nga gahom sa Dios istoryahon na diha na sa pagkabanhaw o wala na si Jesus diha gibitay kay banhaw naman na mas pagkabanhaw kanang pagdala nato sa krus sign of victory lang na sama sa nakita ni Constantino. Kato nakita ni Constantino nga cross na diya sa babaw sa adlaw, naaday si Jesus dito, gabitay. Isulti din ni Constantino. Nga, nakita ko niya si, wala. Nakita lang niya nga dunay cross, pero wala siya mag-ingon nga, naapod si Jesus ito ilansang. Kunang, sa tiinan sa cross, dunay sinulat. En toikonika sa Greek. Sa Latin, en hoc signo vinces, sa English, by design, thou shall conquer. Pero wala na si Jesus dito gilansang. Wala na Jesus nga giapil og lansang dito. Mao nga kanang cross karon, kanang cross na mo, sinugod na. Dili na kay pataka-taka lang tag cross nga buhat og cross og mabagay. Sinugod na kay kani kalibutan sinugod. Buhat kag balay suklon kanini mo. O sa maghanang cross mo lang bana-banaon. Kung bana-banaon na mao na nga dili makaluwas. Dili walay power. Mao na ang explanation sa tubang sa mga komento ngano ang among cross walay Hesus nga ginagsang. Nganong walay Hesus nga ginagsang? Kay ang among cross na istorya sa pagkabanhaw ni Kristo. Diba niya? Ang among cross na istorya sa pagkabanhaw kay kita karon ni anata sa ikatulo ka adlaw ni Kristo nga ang istorya pagkabanhaw. Kanang Katoliko Romano, kanang ilang cross, diri pa na nagsugod sa hindi pa sa 80th century. Wala pa yung pagkabanhaw diri, wala pa. Kaning duha kalibo katuig, wala pa diha ang pagkabanhaw. Mao nga kanang istorya diha, kinabuhi pa ni Hesus ang istorya. Mo nang ilahang cross na ay larawan nga si Hesus. Wala na problema. Dili na sayo. Magbutang sila kay ilang rolo na sa ikaduhang adlaw pa man. Napaman sila sa duhang adlaw. Pero pag abot sa ikatulo, ang mubuha nga cross diri kadto ng cross nga wala na maghisgot sa iyang paglansang. Cross na ni sa pagkabanhaw. Pero naagya pa ng ilaha diri sa ikatulo.
Dili kay mawala ng ilaha nga gihapon na dire kay istorya man na. Mo man ay kadala sa istorya aning 2,000 ka tuig. Muna nga lisod kayo ang kalibutan sabton. Abi ninyong sayon pagkalisod. Una nga kanang tao kung binuang gani sayon di kayo patuuhon mga binuang nga istorya kastilan. Bahak-hak katawhan na yon. Purting lipaya. Terus Biblia na gani. Pirting lisura. Muna dili sayon ang pagsangyaw. O bito na uban na mag-istam na lang, mamuhat na lang o mga iiwat-uwat na ng mga tao. Kaya aron nga makakuha sila tao ako wala oy. Abi ninyo mga igsoon. Inyo magiging gi pagkaulawan, gihukman magiging ninyo nga piki ko. Kulto ko. Pero ako ray kulto nga, perti paningkamot nako. Buhat ko mga klinik para makatabang ko sa dugang palingabuhi sa mga tao. Ako ray piki nga, inyong giimong piki nga naningkamot ko makatabang ko nila. Kamu kay di man kamo piki, wa man lagi mo maning kamo. Nga matabangan na inyong mga pubring tao. Kaya ako, mutuo mo ko nga diha sa palibot sa balay, diin ka mo nagpuyo, na daghang pobre diha. Karon kay tinuod man kamo, kamo man kay tinuod, wa man lagi mo maning kamo kung tabang na ilang adlaw-adlaw nga panginabuhi, kamo man kay tinuod. Ako hinuon nga piki, matod ninyo, perti, duha na kamo ka kong klinik. Punaan pa ginag-usap, punaan pa ginag-usap, punaan pa ginag-usap. Para nga kaning mga tao nga interesado mo trabaho, naatay kabutangan. Tudluan na mo og libre nga pagtudlo, pagpa-eskwela sa massage. Nganong massage man? Mao man na say trabaho nga skill nga dili mamili grado. Nga di na kinahanglan nga dako kag eskwela. Dako kag eskwelahan para ka makatrabaho na di na. Ang gikinahanglan diha unsay gikinahanglan kurso o English. Mura na gikinahanglan. O di makapanudlo mi sa mga pobre dito sa barangay. Nga unta o galisod gani sila 5,000 ang bulan income, 10,000. Oh, di karon naningkamot ko nga makatabang ko nila. Munang kamo kay tinuod man kamo, paningkamot ko mo nga makatabang mo sa mga pobre. Muna karon may gabi di ay sa atong igsuon nga nasa Amerika no si Cardinal Ambrosio Rizani o si Kaamino Romy Kaamino diha sa New Jersey. Kumusta o mayong adlaw ninyo diha kay adlaw man karon. Dis Pilipinas atong tanan nato nga mga kauban Luzon, Visayas, Mindanao na diha sa sila si Jimuel Rodriguez sa New Zealand. Mayong adlaw niyo diha, adlaw man mayroon sa mga Rodriguez pamilya diha sa sana sila Bohol. No, Bohol na sila no. Liti o may gabi niyong tanan kay Bishop Arturo Amaba. Sa tanan nato nga mga igsoon dinhi sa Mindanao, maayong gabi kaniyong tanan o direra atong live. Balik na punta sa sunod nga higayon.